1,699 ka mga benepisyaryo sa Polanco, Zamboanga Del Norte naka-payout na sa Aics. Sa iruntag kinatibuk ang detalye sa report ni Jean Kabili. Nadawat na sa 1,699 ka mga benepisyaryo sa lungsod sa Polanco ang ayuda pinansyal ilawom sa programang AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation kaniadtong adlawng Sabado, Abril 23 sa Plenary Hall sa Zamboanga Del Norte Convention and Exhibition Center. Ang pagpahigayon sa payout niini gipanguluhan sa mga personahe sa Department of Social Welfare and Development ubos sa pagdumala ni DSWD Assistant Secretary for Mindanao Affairs, Jade Hamulod. Kahibaluan nga gipaningkamutan sa probinsya pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office nga makaambit sab sa AICS program aron adunay dugang matabangan nga mga Zambo Nortehanon ilabi na sa padayon nga krisis karon tungod sa pandemya. Sa mensahe ni First Lady Bilen Tang-Uy, kinsa maoy mirepresentar ni Governor Roberto Uy atul sa hamubong programa nga gipahigayon, nagpasalamat kini sa AICS program ni President Rodrigo Duterte pinaagi ni Senator Bongo nga nakatabang sa katawhan sa Zamboanga Del Norte. So I'm so happy na Senator Bongo has always been with us. In fact, nabatay na abot na 50 million iyang ihatag nato para sa Malasakit Fund. I think for 2 years na, kada bulan, hatag si Senator Bongo 5 million sa atong hospital para sa mga inay. Karoon iyang iusa, 50 million. Kaya daghan kayo sa atong mga kaigsulan, walay ikapalit, tambal. Usahay kinanglan nila o stainless, kung ma-aksidente, usahay kinanglan o kanang mga makalon na tambal, dito nato ipakukay. Ang PhilHealth, kung naramay limited wrap, na pwede nato i-charge. Nara sa mga 15,000, 20,000 kapan sa bird. Kung saan maabot o ang stainless na at nilaman. Mahal tayo, so iha nato kuha sa bansa. Ang mga dialysis patient, mahurot ng ilang PhilHealth, asa nato i-charge sa Malasakit Fund. Inana kadako ang itabang sa atong senator, dire sa atong television. So di yun nato makalimutan siya. Forever yun si Senator Bongo is appreciated. RR. Sa laing bahin, unom ka mga benepisyaryo sa AICS ang swerte sab nga nakadaog sa paraffol nga duha ka bike, duha ka sapatos ug duha ka tablet gikan gihapon ni Senator Bongo. Mitambong pud sa mong kalihukan si 2nd District Board Member Attorney Julius Napigkit, ingon man ang mga personahe gikan sa PSWD o ZDN ug mga representante gikan sa ahensya sa DOLE, DOH, TESDA, DA ug DTI. Gikatakda nga sa Abril 27, ipahigayon sab ang payout sa laing 1,632 ka mga benepisyaryo sa AICS program gikan sa syudad sa Dapitan ug Dipolog ug sa munisipalidad sa Rizal, Serios Menia, La Libertad, Pinyan ug Mutia. Aside from yung Malasakit Center, meron din mga iba't ibang programa ang DSWD. Meron tayong assistance, iba-iba. Papasalamat din po tayo kasi dito po sa Zamboanga Del Norte ang pioneer po yung balik probinsya bagong pag-asa po. Palakpakan po natin. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. Ilay kung i-follow lamang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Cabalida Bibiloni alang sa Zamboanga Del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kanambuan.